Mga igsuon mayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw na usab nga Lunes, pitsa 17 sa bulan sa Hulyo, sa tuig 2023. Ug karon mga igsuon niya nakita sa ikanapulog lima nga semana sulod sa tuig. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Mateo, Kapitulo 10, versikulo 34, ngadto sa Kapitulo 11, versikulo 1. Miingon sa Jesus sa iyang mga tinunan, ayaw kamo paghuna-huna nga mianhi ako aron pagdalag kalinaw sa kalibutan. Dili kalinaw ang gidala ko, kundili espada. Mianhi ako aron magkabangi ang mga anak nga lalaki ug ang ilang amahan, ang mga anak nga babayi ug ang ilang inahan, ug ang mga umagad nga babayi ug ang ilang ugangan nga babayi. Ang labing mangilad nga kaaway sa tao mora unya ang mga sakop sa iyang kaugalingong panimalay. Ang nagmahal sa iyang amahan o sa iyang inahan labaw kanako, dili angay kanako. Ug kadtong nagmahal siyang anak, labaw kanako, dili angay kanako. Ang dili mo pas-an sa iyang krus, ug musunod kanako, dili angay kanako. Ug kadtong mag-amping siyang kinabuhi, kawad-an hinuniini. Apan ang kawad-an siyang kinabuhi tungod kanako, makabaton niini. Ang mudawat kaninyo, mudawat usab kanako, ug ang mudawat kanako, mudawat usab kaniya nga nagsugo kanako. Ang mudawat sa sinugo sa Dios tungod siyang pagkasinugo sa Dios, gantihan usab sa ganti nga madawat sa sinugo. Ug ang mudawat sa tinuod nga mayong tao tungod sa iyang pagkamayong tao, gantihan usab sa ganti nga madawat sa mayong tao. Ug hinumdumi kini, kadtong magpainom bisan na lagbog ng tubig sa labing ubos sa akong mga sumusunod, tungod kay siya akong sumusunod, gantihan gayod. Human pa himangnuin ni Jesus ang iyang napulog duha ka tinunan, mibiya siya niadtong dapita ug miadto sa kasikbit nga mga lungsod aron pagtudlo ug pagwali. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Ang kasina, kasuya ug kasilag mao'y negatibong mga pagbati nga mahimong bugat nga palas-unon sa atong mga tagsa-tagsa kakasing-kasing. Ang kasina sa kahibalo, kasina sa kalipay o materyal ng mga kabtangan sa uban, makapasubo ug makapasuya kanato. Ug usahay ato pang pangutan-on ng Dios kung ngano ang mga dili paduol kaniya ang gibuligan niya sa iyang grasya nga maoy rason nga magduha-duha na ta sa atong kinabuhi ug pagtuo. Apan mga igsuon ko ni Kristo, ihatag ang imong kaugalingon sa Dios ug paglakaw sa kamatuoran nga nagsunod ni Kristo nga puno sa kalipay ug walay pagbingkil ug kasina sa atong kasing-kasing. Kay diha nimo makita ang tinud-anay nga kalipay. Amahan, pasaylua kami sa among pagkasuyaon sa uban. Gusto namo karon nga maglakaw sa kamatuoran ug musunod kanimo nga walay kadina sa among mga kasing-kasing. Sa ngalan ni Jesus. Amen.